Guys, mas yung buntag ninyong tanan guys. Ako na po ni Season Burst. Karon guys, manglakaw mi. At tumikuan si Bunga. Nagdami kuan guys, bag. Nagsudan ni kuan extra nga sa nina kay basin og maguwan ba mabasa. Ang tricycle naka-ready na jud na pus mama. Naka-ready na pus mama. Kana ra kay gidi ka mo ba? Okay. Hi guys. Ano man yung lakaw dito daghan mo ang kuan. Nagdami bumba. Loh. Sama yan. Bawal ra ba namin yung kanila na bumba, mapriso ka. Mapriso ka. Nakay bumbang da. Ako na may kaya nas mama galingkod na guna sa isang pisto. Mas. Oy pangit. Pangit, bye pangit. Bye. Bye mo pagkaan, wani mo ta na imong pagkaan. Ano to pamnyaon niya? Make up pa mga daga oy. Lupit mo masliyan babae. Kuan ang dako, magkat ang dako sang buhok kay magkabud-kabud niya gang magkat nga kuan og mandiya. Pangita dito ko. Dala lang sudlay. Magkabud-kabud ni biyahe, mura na dyan igwak-wak kan dya. Dala lang sudlay. Duha na kadyo kong bugas dari nanubo. Muna timilan di magutom. Na nakadyo bugas nanungtong dari sinubuan. Dib-dib na. Buto-buto. Kaya guys, manglakaw nami guys. Kita-kita rata dito sa kuan guys. Si Bunga, Philippines. Guys, napay-dari ni hapit kami dari sa igso ni mama. Kaya uban tong pagumangka ni mama. Ang manggihapit dari. Iwat na makarijit kaya nag-inis pa. Bagyan. Ay lang. Monig so ni mama guys so. Manglakaw sa amin. Kay unto na. Magduhan may kay dugay kay ngamang aksas. Tayo kay ko. Ay sani guys. Hi guys, hindi namin niabot namin sa kuan guys, si Bunga. Isa ka oras ug ka pinagamuang kuan biyahe. Tas mama. Hinay ba? Awi ra dong si mama. Beo. Be. Unsa man? Gantiil nakalupiti. Nagibalay ito So man. Nanay bay na no. Bit. Pababang yung dito. Dito pwede kami. Paggabi man mo bilang. Aturo tagit sa dito. Dili pa. Hinay. Nay ko ano? Palija? Ha? Nay palija. Iya. Wala pa niya ka? Juti, pilit. Ako na. Ay, gini mo niya. Hoy! Dito de wala di agyanan sa tubangan. Nadang sili. Kaani din pagdala unya. Ang saman? Kani ba? Malum bi siya. Oh, kani? Makoy nga ni. Makoy nga ni. Nga, kuhan buwak.
Tinalit May kuan na palidya guys. May Ipadaghan palidya. lang ako. Ha? Ipadaghan lang na ako. Kani? Tsaka juan. Mahal ni nga ning buwak. Ano ni siya? Gamay kayo sa una nga. Katong na kuan pa. Hala, huy, pangaon sa mo. Namaon ni pagikan. Kuan ka nang. Hinday! Lovebird. Namakay nga ni sa una, gi. Namatay. Kung namatay pagkasakit lang. Kita wala niya ako kapalit hali. Kinahanglan nindot ang yuta. Wapay nindot nga yuta dito, mga bato-bato. Kanang mangita ka kanang walay kay bato niya sa gula ni mong taig kanding niya. Dayon sa baldi ni mo ikuan. Na manilingsing o. Nagana siyang kuan guys, tanom. Naana gani kanang gamutan aw nimo mo nay imo na sang ibalhin. Ibalhin na pod. Balhin nimo padaghano nimo. Usa ra man guni ka kaang gipalit na ako 350. Ya gipadaghan. Janing daghan na. Nagkaano ka ko sa eskwelahan. Kanang may mangayo dili ako panagaan. Daghan ka yung buwak si auntie, oh. Mama, kani bago man ako pinalit. Kanang, kani. Parang kakiyot di mga kuan guys, gabi-gabi. Wala kay gabi-gabi ana. Kani. Hinatag ra ni usa ka kaang ni daghan sig sa linsing ni ingon ang naghatag ng kauban namo nga. Ibali ni sis gagmay-gagmay lang kaang. Kani bago man ako pinalit 100 na nakasalingsing ko. Nalisalingsing na rin kamay. Parang kakiyot. Heart-heart ang kuan, nga dahon. Aray sa ako na miss kuanan di kay merkado. Sige, asa mo okay, kuan. Guys, matos ako na miss sa ilang kuan guys, merkado guys. Kaya mangita sige yan o kanang naikising sa isang cellphone o nabay kuan baligya. Kanang sa kuan pag kita lang mo kanang mangayo og cellphone ba na ang sinabaligya. Wala na rami dagto. Nindot ito ay mo sakyanan. Nindot sa sakyanan. Wala ba? Ite, Juksa. Gani ko no tag-service nga santi. Madyo pa natin service kay di pa gasto o gamay ray gasto gasolina. O kutsi, kaso gasolina. May panay kay save ka yung gasolina. Narita silang kuhan guys, merkado. Nanaw tagaris. Pangutan na ba sila kising? Naa? Wagi. Lalain, kung makita ito sa lain. Amos ang bigyan si mama dito guys. Pwela na maligya drag nga kuan. Asa libuda? Ano? One way ba ni dire? Pwede mo toyo. Pwede na mo toyo. Salamat dong. Sibunga Public Market. Okay sa to mga taga Sibunga nga naslaing nasod. Kinsa gibingaw sa merkado sa Sibunga, nami karon. Sa Sibunga Market. Good mi dari sa kuan guys, merkado nila. Kay mamalit ko no mi puso. Kuan ko sige ano kuan guys, puso. Ay guys. May darnon. Malit ko na sige dari puso kuan guys. Pritong manok. Boro no. Opat ka puso, ma'am. Pila ka manok? Pila manok? Dahil 20, dahil 25, dahil 30. Ikaw, di ka mukaon? Lupit kang giyan. Taon is life. Masing na balik dyan ng putong balanghoy pa na. Yan ang ikapo na niya. Yung kabiliban niya. Kaya tanong niya wala man. Wala man yung pangita. Wala, manjod. Ang putong balanghoy mong ganyan yung pangita. Style naman niya. Tanong niya gina. Kung sa'yo wala din. Wala siya. Wala din. Ano yung pito? Amuting lang nga. Wala. Mamaya akong ipangita. Ang mangita akong kuwan. Oh, ganan din mo palit o di mo ganahan. Hindi mo ko ganahan. Nagang ipangita kay putong balanghoy man. Putong balanghoy. Wala rin po. Di man tabo, pero tabo. Dagan ka yung balik dyan ng kuwan guys. Kakanin. Kada Sabado man nagka ng tabo dyan. Padong may sa kuwan guys. Plaza. Tanatos plaza nila dito guys.
Tawad na diha. Ano niya rin naghawa na yun? Magbaklay-baklay sa Midare silang kuan guys, plaza. Papel ramang guna. Oo nga, dahon ko na. Hala, nag-ilap tiyo eh. Dahon ko na ha. Dali na musikag butang apoy. Hindi, puro di. Nakagagyan ng lamiyata na. Siga kayo. Siga kayo. Dugay na pud niwa nakasuwi dan. Mapa ko nasilitan kanay. Gi ano man ang taon. Sold na ge. Ge sold na. Bliss Paul si Bunga. Nindot kay ilang kuan diri guys, plaza. Nindot kay ni tanawon dani nakagabi kay daghan kadyong mga ilaw-ilaw. Daghan kadyong mga Christmas tree. Kanindot sa ilang kuan plaza. 1930 pa no. Kadugayan na day dani 1930. Ha? Hey guys, sumanamig baktas-baktas sa ilang kuan guys, plaza. Diyan mo balik na mi kay basig nangita na to sila sa mga magasarami. Dakog ilang plaza no? Ayaw lang kagat. Ang lagi pwede na pipisto. Yung plaza ito lagat yun. Ay, mo pa siya kung padadag tanam? Padadan ko no kung anti yung kuan guys, tanam guys. Ayaw. Para rin balin ano niya. Uy! Likod sa kaya ate. Hindi ka nyo ba ito? Naman lagi kaang ng isa ta. Ayaw na lang, kuha na lang ng kaang. Kuha na lang ng kaang kay may na lang na mata na nimo. Ay no, dali ramay buhi. Dali raman na mabuhi. Ano rin luwag? Kanarate. Ano gamay pa mo na Kana lang kay harapan ng padaghanon. Ginahan ko siya kuan ba color. Ito naman sa nama. Ha? May na lang pulingan na ang balik. Tagaan ko na dyan si Jahang kuan, mga tanem. Sakto ra na ta. Nana ko nga na ta. Okay guys, mangat ko namin sa kanang naikuan ni Babaw. Kung nga sa gihayag, si nanay, kung nanay ni tita. At kami karejit din na duman, uli na po ni kuan dalagi. Dito pa rin. Parang mag-iwit kita sa pagtayin din. Nana si Inti ama. Tanaw mo ama. Na, guwapa kayo si mama oh. Inday. Nanay. Inday. Taon. Maglo ka mo tanaw? Maglo mo ka mo tanaw?
Adili sa ako na. Basta mo atin upan. Ito kabayo to, kumuta na ako kabayo. Mayong Okay, utto tanan. Sudlas naman ba? Palupan. Basta mandeng. Dali, yatag na na-abrid. O, si Insi. Ay, si Manding man itong sa Mandawi. Si Insing Manding. Insing Manding. Sa una sa? Insing si Manding. Sabang ko. Saba mo, pitikin mo rong nanay ron. Mamatanas nanay. Hindi lang. Kanang orange sa hagip. Orange ba? Orange. Thank you. Bago po sila niyot to kuno, wadi punit. Sumtaw na siya. Oo, bago pa kuno sila niyot to, wadi punit nila. Sabang. Yang nagiyang. Welcome to my channel. Hi guys, welcome to my Nani guys. Ano biro ko? Kawanin ra ba? Padong na may ulit guys. Dani rasa guys. Salamat ha. Bye. Hi guys, ganang nga jud Miss Bay. Nakauli na mi. La, sayang si Pangit oh. Marami ni dyan kay Kiay oh. Bitawan ka wala. Wala pa'y paniod to. Hala. Namuwag ang bumbil oh. Lami ka dyan tanawon. Isa ka pungpung. Na guys. Lami ka dyan tanawon ng buwak. Isa ka pungpung. Itugtog man, nabukol ni Nugo. Kapon, paglipat. Habay pa? Habay? Ano? Ning bukol jud. Wala bay gamot sa bukol. Guys, din naga jud Miss Bay guys, nakauli na mi guys. Diyan sa bakay na nang gibidyo kay dari sa kuanat bang. Diyan moro tang among vlog karong adlaw guys. Dagan kadtong salamat sa pirmi ninyong pagtanaw sa among vlog. God bless ninyong tanan guys. Bye-bye. Sa kita na puta sa sunod na mong vlog.